namatay sa krus mao ang divine person, ang second divine person nga mao si Ginoong Jesucristo, ginamit ang iyang tawhanong kinaiya. Nganong moingon man ta nga ginamit ang tawhanong kinaiya? Kay ang nature or kinaiya usa lamang siya ka sources or source sa operation sa action nga himuon sa person. So dili pwede nga ang source mao ang muact, mao ang muhimo sa maong gitawag og action, nganuman kay walay kapasidad ang nature nga muhimo sa maong action. Gawas nga kun ang maong nature huptan sa person mamahimong muact ang person ginamit ang sources sa operation nga mao ng humanity or gitawag og divinity. Mo na sa kang Ginoong Jesucristo kay duha man ang iyang kinaiya, so duha pod ang iyang mode of operation. Ang iyang pagka-Dios sa ang iyang operation is divine, katong mubanhog patay, nagpahunong sa bagyo, sa pato kining gitawag og nag-ayo sa mga masakiton. So akto sa divine person ginamit ang iyahang pagka-Diyos or ang iyahang divinity. At the same time, kadtong Kristo nga mihilak, gigutom, nagbaktas, ug uban pa, akto sa Kristo ginamit ang iyahang gitawag og humanity. Nganuman kay ang naay tawag ining properties, magigutom, maghilak, mamatay, mauman ang humanity. Pero remember, ang humanity ang gihuptan ni Kristo dili lahi nga persona gawas kang Kristo. Hinunua usa lang ka persona ang miak as divine, miak as human, ang niak mao ang divine person nga mao si Kristo. So kaptong namatay sa krus, mao to ang divine person, ang Dios nga si Kristo nga nahimong tao, namatay ginamit ang iyang tawhanong kinaiya. Kinsa ang namatay? Dili ang nature, dili ang pagkatao, dili ang pagka-Diyos, kundi ang namatay mao ang second divine person nga mao si Kristo, ginamit ang iyang usa ka kinaiya nga mao ang humanity. Kay duha man ka kinaiya, human and divine. Usa lang ang tawag ining source sa maong operation nga iyang gigamit sa iyang kamatayon, mao ang humanity. Munang giingon ni San Pedro, 1 Peter chapter 3 verse 18, namatay siya ingon nga tao tungod kay ang source of operation na gigamit ni Kristo ang iyang humanity, dili ang divinity. Pero it does not mean nga nawala dito ang divinity. Nganuman kay ang Council of Trent miingon, nagpabilin united ang divinity sa body and soul ni Kristo, nganuman kay dili na matangtang ang duruha kay gihuptan sa usa lamang ka Dios nung persona. Alang sa mga dugang mga videos nga ato ang i-post ug para ma-update mo, just click subscribe and click also the bell button para ma-update mo sa tanan natong i-post nga